For today's video, natay welcome Harwood family. So excited padung mi sa airport kay padung na jud uli sila si Judith. Grabe kay excited. Gikuya ko akong mga anak og si Mama Liling kay para sugaton sila. Sus grabe ka timing si Mama Liling gikan sa bantayan. Diretso na sad sa airport kay busy magkayo siya sa life. Naabot na mi sa airport. Munaog mi kay naaman mi diri sa taas. Si Mama Liling lipong-lipong pa ni pero grabe ang akong kaya ganing nakashock ka kay nakayelo si Mama Liling. Kaya ganing wala sa plano kay gikan pa na siya sa bantayan. Unya naabot siya sa balay 9:45. 9:45 unya. O pa siya kaon. Unya gipadala na lang nako niya ang utan kay wala lagi siya kaon di man na siya kailangan mo kaon kay para dili na siya magsigig ihi. Paghubo niya sa iyang chaliko, hala, yellow di ay siya. Niya ako nag-yellow, naglibog pa jud ko sa iya akong isuot. Grabe jud kay ning yellow nga color. Nya, kaning mga naw nga excited na ni kay padung na jud sila gawas. Pila ka years kaniyahang anak gamay pa ang isa ka magwangan mao pag-ari sa Philippines niya ang second niya nga anak kana ganing wala pa naka-ari diri first time. So excited kayo ko niya. Ang duha na ko ka anak nang lingkod kay gikapoy. Daghang tao sa airport kay daghan kayo ang nagsugat, daghan sad og nanguli. Naabot na gyud sila. Nya shocking kay the same ni color nakita ninyo? Yellow! Wala jud mi kahibaw nga yellow iyang gisuot. Nya favorite pa jud ni Jacob. Hala naabot na gyud nya akong gikuan kada isa gihikap niya si Mama Liling kay pa-bless niya luoy kay mga reaction kay naglibog sila sa ilahang gi-react nihag na si tagsa-tagsa nihag akong mga anak sa ilahang auntie niya ako nihay ko sa iyang husband ang isi nilang banding dako jud kay sa nga tanan uy basta na-amaze ko sa color yellow nga wa jud mi as in gihag na ko akong sister nga karon pa mi nagkita last niya ulit 2018 kung wala ko nasayop. So, daghan silang mga bagahe, nangita mi og taxi. Nga taxi nga dako-dako nga sakto mi. Sus karon kay akong manghud walay kwarta. Morning na ito. Naman lang. Unya naman ang bayad. Unya naman ang bayad. Unya naman ang bayad. Uy. Ato pa man ang bayad sa driver. Okay na. Nabot na mi sa taxi, dili ni taxi van di ay mao ni ang gihire ni Judith. 1.3 ang bayad ani niya. Excited kayo ang tanan padumi sa hotel. Basta yellow ming duha niya si Mama Liling na sa front set si Mama Liling. Gangisi. Dagko kay gisi excited. Anak ni Judith nahadlok sa motor. Kay first time lagi niya nakakitag motor uy nga nagdagandagan diri sa highway nga ambot kusog ba. So mo na to. Unya excited ang all. Naghag. Dugay mi wala nakita pila ka years pero kaniyang mga anak mao jud ang dugay kay mo wala nakaari. So nabot na mi sa ilang hotel mao ni Quest Hotel. Mao na siya nya iyang mga anak gipangkapoy kay pila ka biyahe gud. Taas nga biyahe. Nya akong mga anak nagsunod-sunod si Carmel, si Kuya, si Ate. Nag-wait ni Mama Liling. Excited kayo Mama Liling. Nindot kayo yung smile. Ay, di ko katuo nakita na di ay mi dali ara sa panahon oy murag nagsabot pa man to nya karon naa na sila. Ay dali ra kayong panahon pira buyag nya dagko na sila murag di ko katuo nga naa na sila diri nya. Salamat sa Ginoo nga okay ra kaayo ang ilahang pag-abot. Ang smile ni Mama Liling nindot kay sa nga tanan no nya happy kay siya as in grabe dili jud matago sa naong ni Mama Liling. Excited ang all good no nindot kayo ilahang smile so mao nilang labi diri. While sila busy kay nag-book man niya akong mga nagline daghan og tao guys. Daghan og tao. Daghan nagbakasyon. Namarog sila gikapoy na ning mga anak ni Judith kay pila gud ka oras way to. So pakitang tamo so mao ni ilang lights diri sa lobby. O kana ang ilaha diri sa front desk
Oh, kana siya diri. Okay kayo ang ilahang hotel sa Quest Hotel sa May Ayala. Ano ba yung mong bag sa una? Sumka. Inga ni Jude nga halos dili na ko ibag. Hello, Adrian. Sige, mao sa imong gibating mga nakita na nimo imong mga apo nga pigos. Mamilipay, gada ko, labi na dugay ko makita. Dako na ulit taon na. Gagmay pa bayat ang ikapumiro karon dako nang ikaduha. Nikis ka wala. Ipaamin na ako. Dili ko man sila mo kiss gyud. No? Dili man. Murag paminaw nimo ko an. Imo jud na. Imo jud na ikapikapo ng oh, I love you look. Ana. Ngana. O'clock na sa hapon unya nangao nami kay gutom naman sad no. First namo nga lunch nga nagkuyog og kaon. So di mawagtang ng picture oy. So picture na nato kay inigbalik nila diri pohon mga dagko na gyud ni sila pila na sad kakatuig ang mulabay. So picture nato din nato sayangan ang oras. Nagproblema sila kung saon pag-arrange sa ilahang kaugalingon ang mama si Judith maoy nag-arrange. Kaya ko lang, video lang ta. Kulang ta diring dapita. Ya, okay pa ta diri mamaliling. Musay mong gibate. Dako kay ngisis mamaliling no. Kita kayo. Happy kayo siya. So, wala na. Nagkasabot na sila nga mauna na ilahang posisyon. Sige di, tarungan dyan na imong anak kong arrange. Kaya kaning akong anak, okay raman na sila. Bisag asa na nimo sila ibutang. Okay ra jud na kayo sila. So, wala. Nagkasabot na sila nga na ilahang porma. Ay, mayon ta sunod nila nga picture. Maginakbayay na ni sila, oy. O, naabot na mi sa ilahang hotel. So, nanata diring dapitan, no. Mag-tour na sad ta. Mag-room tour na sad ta. And they have to rebuild it over and over and over again. Nice bedroom. See, you also got a washing machine over there, I think. Or at least we can do our laundry. You're gonna make a video. Nay laundry. Ah. Who does that? Dryer. This could be a great extra. Mao din ilahang gilibot-libot ba ya? Pila ang day ani dit? How much was it per day? Cute. Ano to? Oh. Hello. Ay paghuman didto no, nakasabot dahil si Piling. Sus, kinahanglan dyan na siya magpagwapa ang buhok nato, pa straight ton para nindot kay tanawon mo blooming og samot. Nagsakay ni Ugbas, first time nga sakay ni Piling Ugbas. Na-amaze siya, lo, aircon di ay. O, di ba, wa na daot iyang kilay og mga mata nga nindot kay sa nga tanan. So, mag-picture tao. Naabot namin sa salon. Kaya lagi magpa-picture. Oh, saan siya? Naunsa naman ko ani. Ay, nag-edit ko sa video ba. Murang ni-excited ko pag balik. Ang picture ba ay pariya ba yaming naong o gwapa kay mi no ay lang pangutana ang edad. Friendly kayang tag-iya sa salon siya jud ang naghandle ni Judith unya mao ba na iyang first plano nga first niya ari sa Philippines diri sa Cebu magpa-straight jud siya sa iyang buhok kay mahal baya didto sa iyahang lugar sa iyahang dapit pag abot diri pa salon dayon is life. So makita nato no nga excited sa jud siya nga ma-straight iyahang buhok. Unya kani laging magpagwapa di maabtan jud og pila ka oras gibili niya hang bana didto ug iyang anak gyara gipakatog inigmata ato oh wow lahi na imong buhok na Amerikana na ka. Naglibog siya sa color sa iya buhok akong giingnan nga katong mura kag Amerikana para nindot o di ba nya mao na to nakap-choose na siya unya nindot sad kaayo niyang tag-iya nga nag handle sa iyang buhok kay motabang sa jud unya ang iyang wife nga okay ra sad kay sa nga tanan mao jud ni ang suki nako mahal lang jud siya no naa sa jud siya price pero worth it jud kaayo kay ang iyang pag-reband oy mura jud kog kuan ano nag-commercial na pero sa tinuod jud ang iyang reband pwede nimo maligo after 3 days maligo na kano unya pwede nimo maligo sa dagat og swimming pool kapit na taan ni mahuman no
Kay nakita ninyo giplansya na. Ingana na siyang magtrabaho guys, dugay kay mahuman. Kaya jud na tagsa-tagsaon. Ang iyahang mga first nga magpa-reband sa iya mo balik jud kay nindot ang iyahang agi. Nakita ninyo, iya jud na tarungon jud na niya plancha. Inighuman, iya to butangan og color kay nagpa-color man siya. So mao na hair color na sad na. Wala katiwas akong cellphone katong nindot na yabok no nya mga ona ta kay unsa lang orasa. Salamat sa inyong pagtanaw, bye. Asa ang sumay? Nagkaon ka pa drive wad. Sumay na lahat.